akong pagtahod sa tumahan na bispo. Bishop Raul, sa kumaigsoon mga kaparian, kamadrihan o usab sa mga laiko nga niya nagkaroon dinhi. Happy birthday man na. O diha sa mga pamilya nga naakaroon sa ilang panimalay nga nakigduyog kanamo karong buntagan ning kasaulugan sa gugma nga naghatag sa kinabuhi. Ug diha pod sa akong mga higala nga kada kita namo ang pangutana, Monsenyor, kano sa pamangka? Niabot na gid ang takna. Ang nahimayaon nato ang Ginoo. Time has come that God will be glorified. So, niya nalipay ko nga nakahatagan na gid akong higayon ni Bishop. Although sa ay pagtawag niya sa ako, John 4 ako, so pasensya na itong akong naging na niya. John 4 ang akong turno sa pagwali. Apan kahapon, ganyan ng Bishop, ikaw na lang. Mubalibad unta ko, pero ang Espiritu Santo, ang Ginoo miingon niya, ayaw kahadlok, magpadala ako sa imo, ug manlalaban ang Espiritu Santo nga magtudlo kanimo pag-unsay imong isulti. Unya San Pablo pod miingon sa unang pagbasa nga dili kini espiritu sa katalaw, kundi espiritu sa gugma o grasya. Busa ani ako dinhi, it's a privilege for me to be here nga magpaambit ning pipila ka mga pamalandong sa kinabuhi. Sa akong pagbasa, ang nagpatandog kanako mao ang pulong na nag-ingon, kanimo Ginoo nagtan-aw ang akong mga mata. Para kanako kini usa ka awit sa usa ka buotan nga sulugoon nga andam kanunay musugot. Nakapokus sa iya sa iyang pagkasulugoon ug dili gusto nga masipyat siya sa kabubuton sa iyang agalon. Nakadumdum ko ni adtong seminaryan pa kami. Dunay usa ka pare nga kung mag-serve kami, naapa si Padre John, nakapokus kanunay among tanaw sa iya. Kay anytime musugo siya, di ra ba siya musulti. Matara ang iyang isugo. Pananglit, pasigaon ang suga, tan-awon ka usa niya. Niya mohangad sa suga, wa na dayon. Kung masipyot ka, dili ka makalihok o di ka magtan-aw kaniya, pagkahuman sa misa, piso. Sikrituhon ka na lang pag di ka magtanaw-tanaw. Bitaw, nindot sa usa ka kinabuhi, kung dunay kita ang atong mga mata nakapokus sa atong mga gipangandoy. Nindot sa usa ka kinabuhi, kung ang atong mga mata kanunay nakapokus sa atong mga gipangandoy nga makapot sa kinabuhi. Kita usab mga sulugon sa Dios. Importante gayud nga atong mga mata makapokus sa kabubuton sa Dios. Our eyes must fix to where we are going and most of all to the will of God. Unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanato. Labi na sa sa panghitabo karon nga puno sa kabalaka ug kahadlok. Ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 40, nag-ingon, kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, yang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Kabubuton sa amahan, nga mabanhaw kita, mituo bagay kita niini. Sa bagay, napukaw ang atong pagtuo karong panahuna, daghan na ang kusog mo ampo, daghan na ang kanunay nagsampit sa Ginoo. Pero ang ato bang kinabuhi, napokus ba sa atong pangandoy? Ang atong Ebanghelyo, nagisgot bahin sa konflikto sa duha ka panghunahuna o sa panghunahuna sa usa ka grupo, mga Sadusiyo, i-question nila kung aduna ba'y pagkabanhaw sa mga minatay. Sa ilang
pangutana sa Ginoo usa ka yaga-yaga ang ilang gibuhat. Naghimo sila ehemplo sa usa ka babae nga binasi tuod sa kasuguan sa panahon ni Moises, nga kung ang babae maminyo og dili manganak o kung mamatay ang bana, ang igsuon obligado sa pagminyo. Mao nga nahitabo na minyoan niya ang 7. Kaswerte pod nga babae. Nakapito siya. Ang uban ani di gani makakisa. Pero siya nakapito kay gusto nila pamatud-an ang ilang baruganan nga walay pagkabanhaw sa mga minatay. Nabulag ang ilang mga mata tungod sa ilang kunuhay nga pagsabot og baruganan. Nabulag ang ilang pagtan-aw og pagpamati sa ilang kaugalingon lamang. Usahay mahitabo kanato kung ang atong pagtan-aw ato lamang kaugalingon. Pero ang Ginoong Hesus nagpahayag sa ang Dios mao ang Dios sa kinabuhi, dili sa mga patay. Nagpamatuod nga mabanhaw kita bisan pa mamatay. Kabubuton tuod sa Dios nga mabanhaw kita aron matuman ang iyang plano nga tigumon kita pag-usab dito sa langit ng pulianan. Aron matuman ang kabubuton ni Hesus sa iyang pag-ingon aron bisan asa ako ato usab kamo. Pagkanindot pamalandungan sa kaayo sa Ginoo nga dili niya gusto nga mahimulag kita kaniya. Buot niya tigumon kita pag-usab isip pamilya dito sa langit ng pulianan. Kitang magtotoo, nagalakbay padulong sa kinabuhi sa pagkabanhaw. Kung mangutana kita kano sa ama nagsugod ang atong paglakbay, diha nga kita gibunyagan. Doon na kita'y padulngan nga matud pa ni San Pablo. Dili na kita tagayuta, tagalangit na kita. Kini maghatag kanato og paglaom ug kadasig sa pagpuyo dinhi sa kalibutan tiliwala sa kabalaka. Tinuod kini ang kabubuton sa amahan nga banhawon kita apan mag-unsa man kini nga kabubuton kun dili kita mahibalo unsaon nato pagkabot niini. Ang atong Ginoong Hesus sa iyang pag-ingon mag-una siya pag-adto sa puloy-anang langit doon. Apan si Tomas nangutana, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. So Jesus pitubag, ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. So adunay dalan nga angay natong subayon. Diin atong ipokus ang atong mga mata sa pagtuo. Nagtuo ako, nga tanan kita, o kung dili man tanan, halos kitang tanan, gusto makakabot o nangandoy sa kinabuhi sa pagkabanhaw. Apan ang pangutana, nakapokus ba ang atong mga mata sumala sa atong gipangandoy? Ug sa atong paglakbay kinahanglan adunay kitay subayon. Kini ang subayon nato ang giingon sa Ginoo, ako ang dalan sa kinabuhi ni Kristo. Nga miingon usab, walay pagkabanhaw og kinabuhi kung dili mo agi kanako. So samtang kita nagalakbay, well, we are on the journey. We have to focus our eyes on the way of Christ. Dili nato angay nga wad-on ang atong mga mata sa dalan ni Kristo. Kay kung dili kita mapokus, sigurado mawala kita sa atong paglakbay ug dili nato makabot ang kinabuhi nga giandam kanato sa Ginoo. Abi ninyo mga igsuon, sa atong paglakbay, daghay mga lain-laing dalan nga makita nato on our way. Daghan ang mga butang nga makapabulag kanato nga dili nato maklaro ang atong padulngan. Di nangandoy tuod kita ni anang dapita. Pero samtang naglakbay kita, daghay mga tentasyon o mga makapababag sa atong mga mata nga dili na maklaro ang dalan. Labi na kung anak kita sa dalan sa kahakog, dalan sa garbo, dalan sa kapamahitason, dalan sa pagpahimulos,
ug dunay dakong dalan nga natintal, daghay natintal ang dalan sa materialismo. Murag dako ni nga dalan nindot tan-awon nga daghay matintal mo agi didto, ug lain pagyud nga dalan ang ingunta nga nagtintal kining bag-o karon nga panghunahuna ang gitawag nato ultra-liberalism nga mapokus lamang sa iyang kaugalingon. Sometimes we enjoy so much on the way that the world wants us to walk by and to focus on, and lead us to forget on the way that we are supposed to walk by. While we enjoy so much in this world, we lose our focus on the real way. Kung mawala ang atong focus sa dalan sa Ginoo, usahay maghimo kita at laing dalan. Instead of fixing our eyes on the way of Christ, we focus on our own way, on our own journey. That's why we need some people who know the way to guide us. For example, kanamo kaniadto sa seminaryo, nagkinahanlan may spiritual director. We need some people to guide us, especially for those people who know so much the way, who live that way. Ang mga santos, ang mga kinsa obisan ng atong mga kaparian, daghay mga makatudlo kanato. Dili lamang sa atong kaugalingon nga kaya ko na kini sa akong kaugalingon nga makabot kong akong gipangandoy. We need also some signs. Kung maglakbay gani kita, doon ay daghan mga signs to lingig, to this way. Angay usab kita magtanaw nga kini mga signs, especially ang Bible, the Word of God. The Bible tells us about God, about the love of God for us. Ang mga sakramento nga atong gidawat, o labi na ang Santos nga Misa. Ang Santos nga Misa reminds us always sa kinabuhi sa maabot, because ang Santos nga Misa is a celebration. We are making present of that celebration prepared by God dito sa langit alang kanato nga magkatigom isip pamilya pag-usab. So we need some signs, we need some people to guide us. Nindot kaayo sa kinabuhi kung mapukos ang atong mga mata sa pagkabanhaw. Kay lahi ang kinaaya sa tao nga nagalaom sa pagkabanhaw. Makadumdum ako kana bitaw nga magsantalana kita. Nya ingdong ko dayon pagkahuman, ayaw lang kabala kayo kay total dili man tatagayuta, mangulit manggid kita. Siguro na pirmahan ang imong visa nga nauna-una kapag uli. Mga dunay kinabuhi nga giandam kanato sa Ginoo. Ibaw ka makita nimo na malipay ko isip pare nga bisag himalatyo na maka-smile og mag-ingon, salamat Padre. Bisan unsa nimong anakong kakapoy, kung ang usa ka himalatyon na pa-smile ko, tungod yung pag-ingon ko nga dunay pagkabanhaw, dunay kinabuhi nga gitagana kanato sa Ginoo. Pag-smile niya, maka-smile pud ako o magkapasalamat ako sa Ginoo. Kung ato tan-awon ang kahimtang nato karon, ang pag-aawhag sa stay at home, mga face mask, social distancing, usaray mensahe ani aron dili kita mamatay kay importante ang kinabuhi. Kung importante kanato ang kinabuhi karon, unsa pa kaha ang kinabuhi dayon? So taliwala nining panahon sa hulga sa kamatayon. Taliwala sa survival ug paningkamot nga mabuhi. Angay nga mapuno kita sa paglaom nga tungod niini nga paglauma daw dili kita mahadlok. Di bisan pagani sa kamatayon daw dili kita mahadlok. Madasigon ang pagkinabuhi nga mahimo kitang inspirasyon sa uban. Kung ang daghan labi na mga batan-on karon nga kalibutan na lamang ang ilang nakita. Nakadumdum ko nga daghay kabatan-onan nga magpakamatay dayon. Nga gamay lang na problema, magpakamatay na. Akong gitan-aw nganong gihimo nila kini. Kung sa Tagalog pa, wala sila'y paglantaw sa kinabuhing
sa pagkabanhaw. Mao nga kung ato kining mapuy-an, mahimo kitang inspirasyon labi na sa mga kabatan-unan. Nga sa atong pagpuyo sa kinabuhi, nga nangandoy sa pagkabanhaw, angay kita magampo kanunay, ug moingon kita, kanimo Ginoo, nagatan-aw ang akong mga mata.